Android tungod lang para daan niya, para makuha niya ang simpatiya sa mga iyang mga fans niya, para mabutar nga to sa mga senador sa alyansa mga par. Pero wa man magsilbi ang sagit-sagit ni Android mga par, kay gilampaso man gani ang mga kandidato sa alyansa. So mayong adlaw kanatong tanan mga par, o daghan kayo salamat sa inyong pagsuporta sa akong channel, o daghan kayong salamat sa inyong pag-subscribe mga par. O sa katong wala pa naka-subscribe, palihog na kong subscribe mga par para ma-update mo sa akong mga i-upload nga mga video. So karon mga par, update ato ni Android mga par, kaysa panahon sa kampanya sa alyansa, bisan asa maabot ang rally sa alyansa mga par sa Luzon, Mindanao, Visayas mga par, pwerte maka-syagit-syagit ni Android nga tuboy sa mga kandidato sa alyansa mga par. Hapit kuwang nagudutay nga maputol na ang ugat sa liog ni Android tungod lang para daan niya, para makuha niya ang simpatiya sa mga iyang mga fans niya, para mabutar nga to sa mga senador sa alyansa mga par. Pero wa man magsilbi ang sagit-sagit ni Android mga par, kay gilampaso man gani ang mga kandidato sa alyansa. Wala manimaho ang alyansa mga par. Bog asa na kasi Android ron, ako to Android na, wow to Android ron, kay aliman ka na nga mura na maputol ang yung liog o sinyagit, mag-apaw tao na yung luha o sipon, kaya para lang yun nga makuha niya ang mga atensyon sa mga fans niya, para mabutar lang yun sa mga senador nga yang ikuyugan sa Team Alyansa. Mo to maayo si Android god, maayo mga par, kay dako sa itong baya sang amaw, basin og kondisyonan sa to si Android mga paro, para makadaog ang yang ang mga manok sa alyansa tagan o bonus nya. Sa mag-bonus ihatag ron mga para na healthy man, so way bonus si Android ron. Makasuod ang iyang mga iro-iro, lom kayo si Android karon ay wa magsilbi ang yang syagit-syagit maayo. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. Unya palihog kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video.